sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Magminiw ka na? Yes. Ni Kinsa? Kinsang babayana? Kato siya. Ha? Kinsa? Ang babae nga akong gipapangitan ninyo. Minyuan ko siya. Basta, dali na. Mamalik na ta sa syudad. O mulahos kita sa kailan akong huwis. Ha? Nga naman? Aron na doon din ugma. Ugma o imo kasal na mo. Ha? Oh, mabugusto lang ko si Rari. Yay! Kumbira na ini! Ako na. Inom na dis. Oh, says who? Sir? Kinsay nag-ingon nga may inom? Siya, sir. Huwag ko labot. Kaon rin ako, kaon. Wa day, sir. Wa. Kay kita ba? Buotan ka siya. Usa siya ka manuluwas. Busa. Nakahukom na ko. Sugod karon, magbinuutan ako. Sure ka, sir. Sure ka. Diskumpiyado ka, ha? Diskumpiyado ka ba? You think di ko na mahimo, ha? Ha? Ay, sir. Ang akong William, sir. Magbinutan ang makaka. Nang William, lagi ka na ako. Nalimot ko. Barang ko na. Dali na, Bonbon. Oh. Sunod ko na mo, sir. Agay. Ay, gibuhian mo itong ko, pero dasang tukmod. Agay. Buta na gani ito, ha? Dali na, bay. Dali na. Ito. Si daddy mo, sir. Nanawag. Ako bang tubagon? Ikaw ang bahala, Bonnie. Hello, sir. Nialami sa siyudad, sir. Nadapan mo siya. Si Rare, sir? Ah, yes, sir. Nag-uban mi karon. No. Dili si Harry. Ang babae nga iyang gikauban inyo bang nadabon mo? Wa, sir. Si Hara. Bullshit. Sige. Paulit na mo karon dayon din sa bahay. Pagdali. You know I don't like wedding, Bonbon. Nasayod ka rin may tabo, di ba? Kuan, sir. May atuon pa mi nga... sir? Hello? Nay, naputanggan ako, Sir Ari. Uy, sir. Nakatuong siya. Unang higayon nga nakita ko siyang mapahiyumon nga nakatuog. In love yun siya ni atong babayana. Boss Bonbon, nasa naman taro? Laos na ta sa mansyon. Hinahinay nang nangawa ang mga lapod sa akong lawas. Shit. Gimingaw naman hinuon ko ni Harry.
bang gimingaw maghapon ko niya? Bisan pa man siya gibuhat na ako. Di akong gipasakitan, gibiyaan. Pero nga nung karon, mo pa maghapon niya ang akong gipati para niya. Nga nung ganahan mangyapon ko ni Harry. Nga nung murag na pangita man hinuon ko siyang gibuhat na ako. Shit. Nabuang naman tingali ko. Murag na-excite naman hinuon kong nagunaon na siyang gibuhat. Ug may mong buhaton pa na ako kung mag-uban mi sa kama. Shit. In love cute ko. Wa na ilalis. I'm in love. So bahal mabunog ko. Bahala na ng bunog diha. Kay mawa naman na. Pero kini akong gipati para ni mo, Harry. Permanente na ni. Busa, atuon ta ka. Handam ko mamahimo ni mong ulipon ibabaw sa kama, Harry. Makaupan lang ta ka. Sir, niya na ta. Sir, Niya na to sa... Oh. Anong gidako ni mo din, boy? sir, bawal masoko kay nagbinuta na ka, bawal. Nagpabot na mo ang imong amahan, sir. Oh, damn. Oh, nga nung gikuptan ko ni mo, Bonbon? Magkinaunsa man ang dagan sa panahon. Na ako si Muluyo, Sir Harry. Oh, we'll see. Ako kilid ko, kilid. Dad! Abi kung di ka na mo pauli dinihuman sa naitabo. I never knew nga makahimo ka sa pagpapatay na ko, Daddy. Human sa nahitabo kaganina, o sa kabutang na ang nakasiguro ko. Unsa ka na? Ngawa kag yung pagbati na kong isip imong anak. Unsa man, ha? Imo bagid kong anak? Oh. Dad. So who do you think is your father? Then, kung dili ako, ha, Harry? Daddy. Here, dawat na. Dungani ko sa pag-inom. No. Di na ko mo inom, Dad. Dili ka? Biya na ko, anak. What? Nagpagkatawa ka ba, Harry? No, Daddy. Biyaan ko ng tanan kong bisyo. Lakip na kining atong negosyo. Unsa? Said Health Testimonies. Si Mrs. Concepcion Entrina, 61 anyos, Tagalaak, Davao de Oro, nagpa-check up sa doktor. Migawas nga naghubag matud pa ang iyang tinai. Niinom siya og Sen Panyawan Capsule with Mangustin na alibyuhan. Ang finding sa doktor mo tong bag kinae o sige kuan oy butod. Dili sakit. Sakit gani. Palit na lang ko Sid Panyawan Capsule. Pag inom na ko atong tulo buntag udto hapon. Nauli ang jud ko sir. Makatulog na ko. Salamat jud kaayo
kayo sa seed capsule kay nakatabang dyan nagdako sa mong pamilya. Sen Panyawan Capsule with Mangosteen. Epektibo, garantisado, makaayo. Sen Panyawan Capsule with Mangosteen. Mapalit sa mga butika. You can't do it, iho. Dili ka na mahimo. Gusto na kong mag-usab, Dad. Tungod na tong bayana. Ha? Oh, come on. Mura ka magnabaguhan sa mga babae. Iho. Oh. May daghan pang babae nga mas labaw pa ato niya. Unsa man, gusto ka ba beauty queen, ha? Hatagan ti ka. Bisag 5 pa. Unsa man. Thanks, Dad, but no, thanks. Siya lang ang akong gusto. Well, okay. Kung di ka gusto, o di sa ko makapausap si mong una-una, may tungod atong bayana, then go on. Pero dili mahimong biyaan mo sa usa lang kapamilok ang atong negosyo. Yan o nga nagkinahanglan ko nimo sa pagpadagan ini. Dad, may mga tao ka. Sila na lang ang saligi ni Ana. So balibaran ko nimo. I'm sorry, Dad. Balibaran guday ko nimo. Oh, Daddy. Doble sa. Okay. Kinsa naghatag nimo katungod sa pagbalibad ako? Ha? Dad! No one, hari! Daddy! Di ka na gutom! Kundi ka gustong dunganon ko kamong duha sa paghipos. Kung mo ingon gani kung di ka mo undang, di ka mo undang! Murag nanggimok na akong kaunaran nga nagtanaw ni Hari nga gisige ko lata siyang aman. Shit! Ito na ko! Kamay lang yun. Kalintan kong amo ko kinitawana o utangan ko sa kong kinabuhi. Di ka mo undang sa... May mong kalimtan ko ang dakong utang kabubuton ko ni mo si Rodrigo. Sabot ka! Ay, naunsa ba ni naglain maning akong tiyan, oy? Gabiin ara ba? Gabalik-balik naman hinuon ko din sa CR. Mahintag munong na ni. Last na. Mugawas na ko gikan din he. Ahak ba ya, oy? Ahak yun. Nga ba sa niyaman sa gawas ang among CR, oy? Ang ay gidunta ba nga ato ni sasod sa bahay aron dili hadlok magabi eh. Gisirara ba ang pultans kusina? Motoyok na ko paingon sa sala. Ay, animal ng iruha. Ay, siya, hilom dia. Sige kag awo-awo dia da. Hilam. Sige kag awo-awo. Sama, di ka mo hilom. Ha? Palabay ka? Ha? Dagan ka lagi. Sige, awu, tubangan diri sa amo. Mura man kag nakakitag abat diri ay. Nay. Asa ka? May atuon ko, Nay. Dili, pagpuya. Pero, Nay... May isugo ko nimo. Mong dili ka mahimong mulakaw. Balik sa agi. Initi ko og tubig kay galain ang kuntiyan. Dali ha? Dali Saong ko man iniroin. Bahala na magdali ko. Mag-init ko dali-dali. Aron makabiya na dayon ko.
Nanang initubig kay imong gipangayo nay o. Ibutang na nako dinhi sa lamisita ha. Ningnam na ka og tambal? Mana. Agay. Oh, Oh, unsa ka? May kupot ka mas imong dunggan. oh sige nay. Matuog na ko. Hoy, matuog ka man ka ha. Anong paingon ka mas pultas gawas piya? Ha? May kuhaon ako kadiyot sa gawas nay. Mubalik na ko dayon. Unsa may kuhaan? Ang akong hinay-hay nay. Basig muuwan ba? Ha, klaro kay mga bituon kanina. Dili ra ni mag-uwan. Pasag din na itong hinayay nimo dito. Balik dire, hiluta ko. Ha? Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sen Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sen Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang, kaya kang ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sen Paniawan Coffee, isa ito sa dekalidad na produkto ng Sen Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Awit na nanawagan, baka sakaling na